Mao ni among gibuhat nganong nakapag-travel mi. Una, magpisigag suga. Musulod CR. Nakatupis. Mangihi. Kuwag tubig, maligo. Dito natulog, laikon kaon. Magpasigaw og suga sa sakyanan. Magbuhat og intro. Morning guys. Tayo pa sa Buntagon. This video is travel vlog. Magpasigaw suga. Tuyok ang camera para inindot ang transition. Tapos mag voice over. Maong nakauban ko sa travel kay muon ko og driver sa akong papa. Padulong sa Pagadian gikan sa Jinsan. Biyahe na mi padulong sa Pagadian. Giharang mi sa glamang kay wala na mi travel permit. Wala na ako nag-video pag-explain sa awtoridad. Basig pusilon ta. Nabuntagan mi, nangaon na lang mi diri sa hinalang ta. Pag human og kaon, nangadto mi sa Lazara para maglukat og requirements niya. Sirado pa man, nangadto mi sa St. Elizabeth niya. Gi-reverse na kong video para mabasa ang St. Elizabeth Hospital. Namalik mi sa Lazara kay ang St. Elizabeth pagkaugma pa sila mag-release og resulta niya kay nanglan na mag-travel. Mag-video daw ako kung saan ko nila pag-test kung wala ko'y virus or COVID-19. Nya dili man daw pwede, diri na lang ko naka-video. Alas 9 mauman ang medical. Nya alas 11 pa makuha ang resulta. Mao nag-email na lang sa ako. Pagka alas 11 nakuha na mo ang result. Nagbiyahe mi padulong sa August Clinic and Hospital. Kay dito ka o ng medical certificate. Naudtuhan mi na niudto sa mikadali. What's up guys? Alas 2:38 na wala gyapon mi kabiyahe. Pero pag umana sa police station tagaan may certificate permit o travel permit. Pwede na ka makabiyahe kung nakay permit gikan sa pulis o sa doktor. It means wala kay virus nga ginadala padto sa imong destination. Og isa pa ka rules nila, dapat dili ka mag 24 hours gikan sa imong destination. Nagpakrudo mi. Among gi-check ang tubig ug oil. Kini siya kulan, pabugnaw siya. Muna kasi. Pagka alas 3 something, sugod na mi og biyahe. Alas 11:16, naabot na mi sa Tukuran. Alas 2:36, naabot na mi sa among destinasyon sa Pagadian. Matulog na pud ta para kumbate na pud para ugma. Alas 8:14, nagapit mi silang seaside.